Ano na i-give up? Yan na pong galon. Kaya mahal. Hi guys, magandang hapon yung tanan. Dakos dagat sa among tambazana ni Limuil. Nakoy kuan dia. Nagdakog mangga. Mangga. O ujap. Des na agi lagi nagpapayat kog mangga ni Imi katong paglagan ni Limuil. Saka nakalimot na ko kaon. Siguro mo ko lubog-lubog na nahinog na. Di pa siguro siya sa tamis. Usara siguro ang kanon kay duha man kabukang gida. Business Limuil. Upuan. Panindaw dito ka nang nalit yung manok. Hinog na lagi. Sila mo nagdali dito sa Zagbalik. Kay basta kung napadong mo December atos Manila, daghan kong likuan. Halin. Kaya mga tawa sa og December, portaan. Kaya na yung mga bonus. Luoy po siya dito sige kumbati. Ukuan, paninda. Nahinog na gadzib. Di na ko lang ni asluman. Kaya agahan man sa pangita. Des na aging mangga aslum. Hindi dahan na yung aslum. Wala po ko ganahin yung kain. Hinog naman day kazo. Hinog na naman na. Naarang hinog na kazo. Mapuwet na kuglain kanang naay hilaw. Nato na sa bilaran ugma. Kanang hinog na naman. Di na siya matabang og kanang naay Paris na rin koan, ujap. Natamis na im. Ha? Nahilo nagmangga. Panis. Magkano lang diya? Haman. Naganta lang ilang kabuk mo. Huwag mo ko katuod. Ilang kabuk mo? Duha. Tagaan ko na ba? Naganta ka kaysa. Nahinog na. Hindi kay, tagaan ko na kung imidarig katong nai mangga nga kuan. Isang pinalit nga manggang Bisaya nga dabong. Kuan dahil guys, karang nai. Ay bisag na ako dari. Timuntas Manila. Mag-style ni Limuil. Ag isang mga halin. Karong gabi na, isang ilista. Isang ihatag na. Lami dari magtutambay. Talawi. Huwag tamis ba? Talawi tamis ba? Napais aslom. Tamis. Kamawa lagi. Daran isa. Kamaki. Balag hilaw. Na. Daran kong imig hilaw nga mangga. Mo ni sakto ipare sa kuan. Karang kani ujap. Tamis na lagi. Tamis na dyan. Sila mo katong paglaga niya. Nagising-ngisir dito siya. Kay isa ko nung ipugna nagisang kaugalingon. Kag mo hilak ko nung siya, dyan na ako. Pasin ko na ugang na masamot kong hilak. Mauto nga. Isang gidag kataw-katawa. Pagtalikod na ko nung panaho, naghilak ko nung pasisag-iza. Tagabot sa Manila, naghilak po, kagimingaw. Kanang nay, karon pasalamat ko kay kanang nay. Balik nagkadaghan og halin. Rizang gitsong manok. Tagabi mas isang chat na ho. Ngayon nga na, mao naghalin. Pila kabok na halin, isang ilista, isang isinas messenger. Diya. Gusto po niya nga, ako ko na po nga, kopyahon tong mga ipanganista niya. Pero nga ako nung mabalansi og kadang nay pilay na halin parang buwana, pila kabuok nga na, pilay kwarta na tigom. Mingaw jud kaadto. Bintahan na naman karon kay na-upload video call.
magtawag-tawag ni og magabi. Inja, okay yung pod dari kay kusog magsignal. Ug adto na ko sa alis siya, uli na ho. Ang signal dito magwawa. Mo nang dari sa ako para makatawag-tawag ng Limuel. Lahi ra ag kanang nay ningaw sa katong nay uyab pa. Sana guys, nangit kita na ko sa dagat. Ngarahan ko na rin magtutamboy og gabi. Nga, ang ipare sa nuguan, ujap. Sa Tagalog pa ni, kung ani ka nang nay alamang. Ganaman tas buhol. Kung ani, ujap. Ganahan ko magtutambay dari sa dagat. Morang na itim na kong samot. Ha. Des na agi ni Ari Sherlyn. Para kuno malingaw ko. Magkuanta ko nami magbunpay dari sa dagat. Magbamig kuan. Karning baboy. Ganing uwan man pud. Naming adil. Unga po guys, maato kong tagbilaran. Tagbuon akong Mama Julie. Kay ko anay ko karang nay check up. Duga namin wala kita sa ang doktora. Doktor sa neurologist ug sa kanang nay cardio. Tulo ka buwan na siguro. Sinapo ko ang ugma laboratory. Para pag po sa Ginoo kanunay nga agang laboratory okay ra. Kaya das nagi katunog pa laboratory ko okay ra magresulta. Pero ugma okay ra gyapon ang resulta. Sige pangamang nga umang so dakos kwarto kaya daghan na ito yung ngamang hanip ito mga mananapa kami isa dito noon may aslim pagpalit daan ni green pa ni nakaroon ang hinuga na ang tamis sa madinuning mangga nga green pa sa imong tanugan mahinog na ang tamis sa noon Suno ko na ikaw mangga. Kamu ya? Maglibutan na nga tayo po nito. Naisili at tutir. Nakara, sino ba? Agang gay, kanjo nilong wala ka itong ay dako kaadyo nga crabs kanang ano na ba? King crabs. Ha? Kapila nga? Tiyaw. Yan ang ulim ko na nga ni Atos Manila. Ako papalit ko na dyan nga po. Kaya ang amok bangon. Morabas ka Bite King. Naadik mag-post ko ani video ni Bite King. Para magkaan si Zag. Pag yung kaya to? Dagko. Hindi ako ka na apong lobster ng anak ko ah. Nakala Ba't di may good? Mahal rin na.
Daw sa 20 mil. Sa kabuok. Hmm. Tapi kung kagasara na kalibo. Yeah. Sama ka lang kanali mo. Nako ka Parang mako ba? Kaya ang amok bang nga manood kong bite king kaya nagkaan sa ngato kagkadong king crabs. Jadi kapal sinimuli to kasabaan ako. Palit sa kasarang kaon. Mag-away namin. Sa 20 mil din nga na. Mahal na eh. Hindi ka tukod na magbayad ng 20 mil. Labong. Sa malig. Katukod ng Benjamin Kamalig, uy. Maka. Katukod ng 20 mil Kamalig, gansang na na. Yoy. Lagyan mong Kamalig, dako ligas to. Half man. Mga simento. Hindi ka na. Ang ita dali yung presyo ko. Pagkita dyan, basta imong nalang, pagkitaan dyan na. Zoom, Nga, pagkayo ay. din ang mangita diha. Pagkita, manong dako katong crab room. Kuya, ano mataa. Kakita ka sa vlog ni Biking. May ano, naglaway ko ng tanaw. Mahal mo din ang crab. Makuha mo kung sila tatay nga na sa uma. Managat sila. Alam. Katulaging birthday lagi itong ari lagi to. Nakabuhi sa sapa. No? Parang dako ato. Alaskan Sa una ko king yan, dapat pag crab dago kayo no? No? Kano Mao na. 4,500 per kilo. Nuko. Oh. King man din ay. Ang iyang ko ano na ha, iyang paak og legs imo ha 2,500 per kilo. Kanang papa. Pero ang half body 3,600 per kilo. Og kanang tibuok king crab 4,500 per kilo. Oh. Jarang mahala. Oh, live unya og fresh Alaskan king crab 2,500 per kilo. Jara tagkuan din nago sa kabok mo. Unya ang Boston lobster 2,600 per kilo. Ang mahal kaayo. Ay mango. Nga ni kada kang limango ba? Lamang ko. 4,500 per kilo. Hindi naman ko papalit. Bagar ba po naman? Bagar ba naghan? Kaya mahal naman di ay. Mahal. Ano na i-give up. Yan ako na dun. Alright, yung ko. Kaya mahal. Yan, ini ko rin sobras kuhan. Ito sa rede. Basag-basag na rin ba? Hindi na kumod na dun ka mahal man ay im. Mahal. Kuha nga na yung 30 ka manok, halin. Ha? Kuha nga yung 30 ka manok. Ari ko gusar kalibo. Bahal ka. Kahit lang kilo, tag. 4,500 o 4,500. Sus. Ang 4,500 ang kilo ka ng kuan. Paak. Palit lang kung kanyang baka. Pangaray mo ha. What kan ko alimango nga. Kuya. Pang Pilipinas lang ang alimango. Ika na yun. Hindi na ang Alaskan. Give up na ko. Hindi na ko rin tumunda dun. Sige, wag di man limong ayaw kay mahal. Hindi na ko mo dun sa amang sabot tinumay. Okay. Ang mahal naman di ay. Mahal na eh. Parang jud mahali. Kana ramang gagmay nga alimango im. Kana na lang. Kanang gamay Kana na sa kuan. inyo na ate dito nga lang mo kay sweet man bang do. Ate refaring mo ko. Hindi na ko. Give up na ko. Give up. Hindi na ko muna dun sa amang sabotan ni Lumoy. Hindi nga lang ka mo halin og 50 ka manok. Gansi na po. Ang isang manok ito, isang halin. Huwag makahalin na sa 30 sa kadlaw. Sakto na sa ka cream kabi mo. Nalingaw sila ba? Kailang mga igsuon nas Valencia si Roy nahimong boss niya si kung inahan nahimong ma'am kuyawa ma'am si ate dito. Wow, ang mabitaw na ng ate Lily ginag-lura. Ako yaya. Yeah.